The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted with the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked, they are like chaff that the wind blows away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Job 1:21 said, Naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Lord, make me to know my end, and what is the measure of my days. One life for Christ is all I have, one life in Him so dear, one life for doing all that I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. He who has my word, let him speak my word faithfully. Speak, for your servant hears. The worlds were framed by the word of God. The Lord on high is mightier than the mighty waves of the sea. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Sa dili pa kita magpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon, ingon nga mga magtutuo, gikinahanglan nga atong hinganlan, confess all our sins to God. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa, sa hilom, mag-andam tas atong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdalanaw sa kanamo, dinhining dapita, aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Nining adlaw, hagita kami o Diyos, dasiga kami sa among pagtutok o pagpunting sa imong igatudlo kanamo nining adlaw. Pinagis pagahom sa Espiritu Santo kanamo. Paila kami o Diyos, ipaklarong ipatinaw kanamo ang imong mga kamatuoran aron kini among maggamit sa mga daw panginabuhi ingon nga imong mga anak. Kayong tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen. Mayong adlaw kaninyong tanan, mga suki, mga higala o mga kaigsuonan diha ni Kristo.
Salamat sa Dios nga gilugwayan pa kita sa atong kinabuhi, gipa buhi pa kita hangtod ni gayuna. Kini gumikan lamang sa gugma. Tuyo kini sa Dios. Tuyo niya alang kanimo dili magtotoo nga ikaw maluwas. Tuyo niya alang kanimo magtotoo mao nga ikaw mutubo diya sa iyang pulong. Kung mao nga kini atong gipadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios adlaw na kini og busa karon adto na usab kita lain nga pagtulunan og pinalahi kini pagtulunan og usagyod kini sa mga ingnon tayawi sa atong pagkristiyanon nga maklarog tataw nato ang atong magbubuhat ang labing labawng makagagahom sa tanan. Siya ang atong amahan kay human naman to dawatang iyang bugtong anak ug busa niining adlaw ato karong tun-an kining mabulokon usab nga pagtulunan nga ang topic ni mao the integrity of God, ang pagkamasaligan sa Dios. Mao kini ang akong paghubad niini og I don't know og doon na ba mo ikadugang niya na. O, well, ang mga synonym ni ining integrity, mao ang pagkamasaligan, pagkaligdong, pagkahalanglon, talahoron, pagkamatarong. Mao kini ang mga adjectives o ingnon ta mga descriptive adjectives kining atong gihisgutan. Busa sa wilangan atong sugdan kining maong doktrina pagtulunan bahin sa pagkamasaligan sa Dios. Unas tanan, ang Dios usara. Okay? Atong establisar kana, usaray Dios. Now, there is only one God. Apan ang Dios, paminaw pa kayo, ang Dios gipadayag og nagapadayag nga tulo siya ka persona sa usa ka Dios. Okay? One God in three divine persons. Mao kana ang doktrina sa tulo sa usa, the doctrine of 3 in 1. Now, ang buot ipasabot, tulo ka persona ang Dios, apan usara ka Dios. Ayaw na nakalimtihan? Okay. God always existed. There never was a time that God did not exist. God is uncreated. Wala siya buhata. He is self-existing. Now, early in life, you probably became aware that God exists. You must have come to a point ning abot ka sa bahin sa mong kinabuhi nga musugod ka sa pag kanang wonder about the source may tungod sa tinubdan ang cause, ang hinungdan, ang nature or perhaps the purpose of things, and you reached to a point that you became curious, murag na kay daghang mga pangutana, and say to yourself, naagyoy labaw magagawm, there could be a supreme being. Well, to imagine that there may be a God is much easier than to understand as to who and what He is. Basta? Now, ang matag usa ka tawo makaabot sa giingon og stage of God consciousness. Kana ba yung pagkaalinggat, pagkamatikod nga naay Dios, at least above minimum intelligence and age. That's according to what is described diya sa Roma 1:19-20. Apan,
ang labing dakong tahas sa pag-ila sa Dios nanginahanglan kining labaw sa kinaiyanhon nga pag-ukit-ukiton. It requires more than innate curiosity. Kini nanginahanglan usa ka positibong kabubuton. It demands a positive volition. Usa ka mainitong tinguhas tao nga mailan niya ang Dios. Ang willingness o pagdisiplina sa kaugalingon aron siya musumiter sa pagkat-on sa kamatuoran. Kay sayod naman kita nga ang positibong kabubuton is a matter of choice sa matang tao. O kasagarang mga tao mo surrender namang daan sa di pa kini sila makadangat sa ilang tinguha sa pagsabot. And you know what I mean? Well, unas tanan ang Diyos mismo. He Himself miangkon nga siya usa ka persona. God is a person. Okay? Unsay iyang gisulti ba niya? Unsay iyang gisulti? Ang Dios nagaingon og ako mao si ako. I am that I am. So, kana lang pag-ingon niya ana, usa siya ka persona. Usta? Ug sa iyang pagka-persona, mailahan na nimo siya sa iyang pagkatinuod kung nahimo na nimong tinuod siya sa imong kinabuhi. Ingon nga Kristohanon, hinumdumi that the only way for you to make God real in your life, mahimo siyang tinuod sa imong kinabuhi, is for you to make the Word of God real in your life. Kaya nga naman, tungod kay di man nimo mabuwag ang buhi nga pulong sa sinulat nga pulong. Di nimo mabuwag ang pulong sa Dios ug ang Dios mismo. Mao'y hinungdan nga it's tragic to notice that so many Christians fail in this particular aspect because most of them, kasagaran nila in the first place, do have wrong priorities in life. Na nasayop ng mga pasiuna sa ilang kinabuhi. That's the main culprit in this matter, in this particular aspect. Wrong priorities in life. Ug tungod niya na, they consequently fail to deal with their children when they're supposed to train them the Christian values and principles in life at an early age. Samtang bata pa ang ilang mga anak. That is why most of these young people in their generation, karon, wa gyud sila, wa gyud idea, wa gyud clue, they don't have any clue how to honor God, how to live the Christian way of life. Ngano? Again, tungod kay ang ilang mga ginikanan na pakyas man to train them, panton kanila to guide them in their Christian life. Pakyas. They're just the products of their parents being losers in life. Ngano? Again, because of the parents' negative volition towards Bible doctrine. You see, being losers or winners in life is a matter of choice. Maunay kanunay na itong gibalik-balik. It's a matter of choice. Nobody is to blame except themselves, ragyot. Gusto? Sila ragyong mga parents ang mabasol sa pagkabadlungon sa ilang mga anak. Tutukin ni pagayo. Ning atong panahon karon at this point in time, ang mga kabataan, mga bagong tubo karon, because they have not been trained, they have not been guided, they have not been disciplined properly by their parents, mga wayward na, mga badlungon na, labad na sa mga ginikanan, labad na sa katilingban, ang uban mga adis-adis na, mga druggies ba? They have become a menace to society, a liability to society, rather than an asset sa katilingban. Sabtang ginapagayo.
Unya ang grabe pa, kaya ang mga ginikanan, mga magtutuo ra ba unta? Believers. Kitang mga ginikanan who are Christians, sa may paning atong mga kabataan, ato na unta, and we are supposed to matuto, panton sa atong mga kabataan, pinagis pag tudlo kanila. Di lang sa mga Christian values, kundi bahin sa Dios. Nabitaw sa gisulti sa balang kasulatan diha sa Hebrehanon 4:12 nga nagaingon og ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, etc. Diha upod sa segundo Timoteo 3:16 ug 17, ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo na, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Kining mga batang gagmay, kinahanglan na kana sila matuto, imatuto sa kaybaw kinsa ug unsa ang Dios, eksplikahan, pasabto na unta kana sila og sugod nga naay Dios, ana ilabawng makagahom. Kaya mga bagong tubo god karon, di maputanan, no? Kasagaran ni nila, wa nagyod ka na sila ma-oriented ka na Diyos. Wala. Kasagaran gani nila, di na mutuo nga na Diyos. Grabe. Mas importante pa nila ang ilang kaugalingon. Ang nagagrabe god ini karon, as a Christian, you should remember nga doon na kay nadawat. Kung kanang imong nadawat, mao ang kaluwasan. Kung mo ka na'y makapahimo nimong Christian. Ug sayod ka nga ang salvation gikan o hinatag ni kinsa? Kinsa gahatag? Sa Dios. Ang Dios may gahatag ana. And therefore there is a God. So, kung ikaw usa ka Kristohanon nga ginikanan, inumdumi, orient your child to a Creator. Orient him about God. Di man kinahanglan nga mudawat og kaluwasan ang bata kay he or she cannot understand it yet. Apan as part of divine establishment, kinahanglan nga makasabot na ang bata nga there is a supreme being na ilabaw makagagahom natong tanan. And that is why a believer, kinsa nakadawat naman siya kaluwasan, ang imong yung tumong karon mao nga himuon nimong tinuod sa imong kinabuhi ang naghatag nimong kaluwasan. Kasabot ka? Ila-ilaha siya. Tanawag unsay iyang giandam para nimo. And this personal sense of destiny nagadala ni ining daghan kayo mga butang alang sa atong pagkinabuhis adlaw-adlaw. That is why sa diha nga musod na kita sa pagtuon sa integrity of God, we are going to see kung unsa ka importante ang pag-angkon, ang pagsiguro nga nahimo ng tinuod ang Dios sa atong kinabuhi. Di mahimo ang Kristohano nagul ka, umuingon ka, o Kristohano naman ko, so tinuod na gyud ang Dios sa akong kinabuhi. Now, unsa na istoryar ba na lang o tinuod gyud? Mo man ay problema ron. Kaya nga no God, na may mga Kristohano nga moingon og ayaw ko pangutad ingon ana kay di may tabo nga dili tinuod ang Dios sa akong kinabuhi. Now, hinumdumi kanunay that if you are an unbeliever o dili ka magtotoo, kinahanglan nga makaibaw ka nga naagyoy panahon sa kinabuhi nimo nga moabot ka sa kanang gitawag og God consciousness. Kana bang imong kanang
huna-huna na, pagkaamgo na, nga na Diyos. Mo na God consciousness. Kana bang point of your life nga, magkahuna-huna ka nga naagyo labang magagahom. But if you ignore it or disregard it, di mo panubalingon, o di mo nadawaton, it's all up to you. Naragyo na nimo. Now, if you just think for a moment, ni, sa makadiyot, grabiha sa Diyos, no? Ay sometimes muna nga, imagine sa ning tanan, wa pa ang kalibutan, buhata sa Diyos, naibawaan naman yun niya sa kaniyadtong wa pang tanan, naibawaan na niya as to who is going to believe in Him, naibawaan na po niya kinsa ang di mo tuon niya. Yes. Tungod siyang pagka-omnisyente. Kinsa mo dawat sa kaluwasan, kinsa mo sa likway, naibawaan ning tanan sa Diyos. He perfectly knows all this sa wa pa ang tanan. Naibaw na ang Diyos, human ka mo dawat niya. Naibaw na siyang unsay imong mga gikinahanglan, ingon nga anak na niya. O kay naibaw naman siyang unsay imong mga gikinahanglan, iya na pong gipahiluna ang giandam. Those things, those spiritual assets that you need for you to be able to live that is pleasing to Him. To live life that is pleasing to Him. You see, tungod sa pagkagamhanan, tungod sa pagkasayod sa Diyos sa tanan, naibaw na siya sa mga atong mga pangunahuna. Naibawaan na niya. Naibaw na siya sa atong kinabuhi. Bisan ang mga butang nga wa pa mahibaw, wa pa may tabo sa atong kinabuhi. Naibawaan niya ka na. Bisan ang mga insidente o mga occurrences nga may tabo unta sa atong kinabuhi. Pan wa may tabo, kanang tanan nahibawaan niya. In other words, ang Diyos naibaw sa mga posibleng may tabo, mga possibles, mga probables, kanang tanan nahibawan sa Diyos. Iuna na ang Diyos. Naghisgot, nagtuon mangudta karon bahin sa integrity of God, ang kaligdong, ang katarong, ang kahalangdon sa Diyos. Now, kining pagka-Diyos sa Diyos, I am that I am. Wa siya pagkausab. Wa siya pagkalubad. Nabitaw na sa alawiton nga, great is thy faithfulness. Mao ni akong paborito nga hymn. Nagingon kini, there is no shadow of changing with thee. Di gyud siya mausap. He just does not change. He is immutable. Usa ka na siyang kinaiya. Oh, by the way, nakatuhog ka na ba? Nasilsil na ba yun nimo ang bahin sa napo ka kinaya sa Diyos? Ato ning reviewhon unya. Okay? So, ang tanan nga iyang gipahiluna, nahiluna na. And yet, considering the very fact that nakahibaw siya kung unsang desisyon imo-imoon, di man siya mo tandog, di siya mo tandog, di mo hilabot sa imong desisyon. Dili. Kay bawagod siya tanan nga desisyon na imo-imoon sa tibuok ni mong kinabuhi, naibuan niya ang tanan. Imagine. You see, unsa ka grabe, ana. Naibawaan lagi tanan sa Diyos ang imong mga desisyon. Maayo bang desisyon o dili? Naibawaan. Naibaw siya na. Iyon na nakagrabe ang Diyos. No, kanang pulong grabe. Yung ganito grabe, negatibo man agad. Wata magpasabot, anak. Wata magpasabot nga unsa ka grabe. Ato lang gipatinaw, gihulagway nimo, unsa ka pagkaway sama sa Diyos. Kasabot ka? Wala gyud sama kaniya. How incomparable, how indescribable, how amazing and awesome God is. Niya pa, ang mga resultas, mga desisyon nga atong paghimuon,
Iyan ang gipahiluna. Subay gihapon sa iyang plano para sa atong kinabuhi. You see? Ingon na ang Diyos. Kita ni mo na? Now, kung makaila ka na sa Diyos, unsa, nakasabot ka nagkinsa ang Diyos, makaibaw kag unsang pamaagi nga iyang gihatag kanatong tagsa-tagsa ka magtotoo. That is why early in life, you became aware that God exists. Puslan man nga midawat kang kaluwasan, pinagi siyang pagtuo kang Kristo, nahibaw na ka nga na ay Diyos. Gusto? Yun sa manday ni mo pagdawat, o kaluwasan, o di ka mo tuog Diyos. You know what I mean? Mura man rog, dili mo tunong, di mo sibo. Therefore, ingon nga magtotoo, as a believer, you knew that there was a God sometime or di higayon sa imong kinabuhi nga nakaundan ka nga naay Diyos. Abi nimo, early in your life, sa gamay patingali ka, you have reached a point that you wondered about the source, the cause, ang hinungdan, the nature, or the purpose of things. Your natural curiosity pointed you to a supreme being. Gusto? Remember this point, nom domine. Whether you believe or not that there is God, that doesn't in any way change God. Dili yun na makausap sa iyang pagka-Diyos. Dili. Never. Naagyo Diyos. Sabta pag-ayo ka na. Mao ni nagkagrabe ron. Kay naa may mga tao nga di mo tuog Bible, na di mo tuog Diyos, na mga tao ron nga laing Diyos ang ilang gituuhan. But all that, it doesn't change God as the creator, the author, the finisher of our faith. But imagining that God exists is much easier than understanding Him. Now, this is the problem now, especially sa mga magtotoo, kaya ang bagang duot sa mga Kristohanon karon, inay ba noon nga they give time to study about God so that they will know who and what God is. Moingon naman noon sila, may pag-imagine na lang nato nga na Diyos. Now, ang problema ini ron, kay kung mudangat na ang nakalaing mga pangitabo, mga sulirans kinabuhi sa mga magtotoo, wa sila kadangpan sa pagtugyan sa ilang mga problema. Kaya wa man diha ang Diyos nga angay nila untang mailan. Na mauna. Kasabot ka. Busa. Ang mahitabo mao nga, instead of relying on the spiritual provisions that God has already made ready for us, kung sa atong dangpan, mudangob tas mga tawahanon natong mga pamaagi. You see? Human solution. Unsa may atong giingon na prinsipyo man na. Human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Now, mo apply na karon kanang maong prinsipyo. Diba? Always good na. Bagang duot sa atong mga kaigsuunang Kristohanon ingon niya na karon. Tungod kay ang Dios imagination ra. Dili siya tinuod. Paminaw. The only way for you to make God real in your life is to make Bible doctrine real in your life. To make God's Word real. Tinuod, matuod, timos, bugos, buhi sa imong kinabuhi in your very life. Maura gyud. Wana gyud lain pang pagi. Sabtag yun na pagayo. But imagining only that God exists, that won't cut it. Wala. Imagining ramanggod po na. Wa kay abutan ana. Sorry to tell you that. So, listen.
Everyone reaches at a point in his life God consciousness. At least everyone above minimum intelligence and age. Na gilatid ka na sa Roma 1:19-20. Kung normal ka lang nga pagkatao, you will be conscious and aware that there is a God. Okay? Ang matang usa ka tao, according to Romans 1:19-20, gihatagan gyud ni anang gamay nga consciousness diya sa sud niya nga he would know that there is a God. Apan tingali, you will say, kana diya yung mga atheists, di man na sila mutuog Diyos. Mismo na sila moingog, kumutuog na Diyos. Means, na Diyos, di lang sila mutuo. Kasabot ka. Did you get the point? Now, wa may Diyos. O di man kaingon anak. Kay, ug wa pay Diyos, dili na isyu. Dili naman gani ka musulti nga why Diyos. But because hisulti naman kag why Diyos, di kumutuog Diyos na naagyo Diyos. Correct? Di lang kamutuo nga naa siya, di lang pud kamutuo niya. Kasabot ka? Sabta pag-ayo na. So, ang imong dili pagtuo nga naay Diyos, dili makaapiktar sa Diyos, dili makausab niya sa iyang pagka-Diyos. Okay? Your argument nga di ka mutuog Diyos, that does not in any way change the person of God. Does not affect God. Never. Listen. God is God. Why bisag kinsang tao, bisag kinsang gahom sa tibuok universo ang makapausab sa persona sa Diyos. Sabot? Again, God is God. Regardless of who you are, what decision you make, and how you regard Him as God. Apan, tutukin ni pagayo. Get this. The Herculean task, ang ipasabot, ang pagkagrabe o pagkabugat nga buhat of understanding God requires more than any curiosity. Di mada. You see, we have to make the decision whether we want to learn about God or not. Dili mo himog, di mahimog saliatan lang og tuon bahin ini, bahin sa Dios. Dili. Mao bitong karon nakasabot na ta niining atong paghisgot bahin ini. We will realize that na ay duha ka tuyo why we have to study the Bible. There are two reasons why a believer needs to study the Bible. First reason, ang unang hinungdan, nga nung kinahanglan nga patunon ang magtutos pulong sa Diyos mao nga aron siya masangkapan, equipped. Ang ikaduhang hinungdan, aron siya makaila sa nagsangkap niya. That's just the purpose ng atong ginabuhat din Unsa man di ang tuyo nining kinabuhi karon? Di ba nga kita makakinabuhi sa kinabuhi nga subay sa mga lagda nga gipahimutang sa Dios, utilizing all what God has provided us? Apan ang atong pagsubay sa mga lagda sa Dios, mag-agad kung para nato tinuod ba ang Dios o dili. Kung mahiuman natong kawat-kawato ng atong Kristohanong kinabuhi, kaya moingon man tag, wabita po nakakita nga na Diyos. Kristohano nagaingon na. O tingali mo, ingon na siya, tingali diha, basing nakatog, na bitaw ilang giuluhan o natutulog ba ang Diyos? Hindi naman ang kanta-kanta. Nakatog, tingali kadiyot, di man na mahimo in taon. Sa ikatog, the more Bible doctrine you acquire, the more nga ang Diyos becomes real. And the more God becomes real, the more nga mas maepektibo ang mga gisangkap niya sa imong kinabuhi. That's it. Kining mga doktrina nga itong gitunan, di lang yun
gihapon kini makapahimuslan nimo until God also at the same time becomes as real as the Bible doctrine in your life. Mao bitaw tong atong gitun-an nga kinahanglan gyud nga dunay espiritual nga phenomena nga mapupo nimo sa imong paminaon o imong madungog, because that's the only way for you to experience the reality of Bible doctrine. Nga maunay nagalihok o nagaduma sa imong kinabuhi ingon nga Kristohanon. Di madahanang you will just say, aber atong paminaon, aber atong suwayan. Although many of us diha magsugod o ingon ana, gusto. Pero ang imuhagod, maubito ning gisaad mampun ni sa Dios nga, kung imo siyang pangitaon, imo siyang makaplagan. Jeremias 29:13. Gusto. You will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Kanang heart niya, kardiya. Kung mo ka na nga, get this, kung imo gyud siyang pangitaon sa tinuuray, imo gyud siyang makaplagan. Di man mamakak ang Diyos. Unsay ang isulti, tinuod, magyong tumanon ka na niya. Sabtag yun na pagayo. Dili na siya Diyos kung dili niya tumanon. Gusto? Always remember this. God keeps His word. Og paminaw. That is why learning and understanding who and what God is, this demands positive volition, an active desire to learn about God, the willingness and self-discipline to submit to learning the truth until we are able to discipline ourselves, until we are convinced, ingon nga mga Kristohanon, do na kay gikinahanglan. Ug ang gikinahanglan mo, mao ang mga spiritual provisions aron ka malampuson ug magmadinaugon sa imong espirituanong pagkinabuhi, ingon nga magtotoo. Apart from that, dili gyud mahimong tinuod ang Dios sa imong kinabuhi. Dili. Di ba? Nakita na nimo? Ug mo'y hinungdan nga the only way for you to know and understand who and what God is for you to have that volition, kabubuton, nga buot yung kang makakaton bahin niya, gusto kang makaila sa Diyos. So, makita ta din kung unsa ka may nung danon gayon sa atong kabubuton, di ba? How important our volition is. In fact, this is the issue in life. If you are a believer, unya sa ganagana rang imong pagtuon og pagkatos pulong sa Dios, then kabubuton gihapon ang giagad diha nimo. That is why kining pagtuon og Bible requires self-discipline. Di ba? Di lagi sa ganagana ra. Mo na giingon og intermittent, meaning coming and going at intervals or not continuous or occasional. Akong balikon. Let me repeat. Studying God's Word requires self-discipline. Not only sa ganagana lang, but it should be consistent, persistent, and our attitude towards it should not only cold or lukewarm, but what? Boiling hot. Kanag yung bukal-bukal. Mura manggod og nahamutang ang Bible study og last recourse na lang. Meaning, og way laing buhaton, sige mo Bible study ko. Mura gud og pagkapin na lang ang Bible study. Kasabot ka. And yet, you are a Christian. Kristohanon ka. You know you are going to heaven one of these days. You know, nga ikaw, nahibaw ka nga ikaw mautubang ka ni Ginoong Jesucristo ra ba? Unsa may imong himuon didto? Maingon ba lang ka, "Hi Dios, ni anak ko, nahibaw ba yatag unsay may tabo nato didto?"
ug because of that ato naghimuon ang pangandam preparation karong higayunan nini karon nga nagatuon ta ini. Do you know why? Naibaw ka nga no? Because right at this moment niining panahon nga nagakinabuhi ta sa Christian way of life, gihatag kining higayon nga makaandam ta sa tong kaugalingon. Paminaw, positive volition is a matter of individual choice. And most people turn aside long before reaching the goal of understanding. Mao na ang resulta. Inay ba noon, naibaw silang naay labaw magagaw, matagan silang chance nga makasabot. Nadili na. That's why mailhan ta nga usas mga isyu sa tao maungon sa kabubuton, volition, or unsilangan, free will. Yes, free will or volition is the issue. Volition is the issue in the angelic conflict. Gubat nga espirituhanon. You know what? Ang issue sa volition, mo na mo determinar sa sangputanan sa matag usa ka tao born on this earth. Imong kabubuton. Dili makabuot ang Dios nimo. Dili. O tingali mo ingon kang okay ba man di ay ang Dios nga dili kumutuo niya nganong gipagkataon pamangko sa kalibutan. Ayaw mo nang ubang mga pangutana. Magbuot ba di ang Dios sa imong ginikanan? Oy, ayaw na ninyo himuan ang tawhana kay di na mudawat na ko. Mo ba deda? Na di man na ingon ana. God does not do and say that. Hindi lang mo hilabot ang Diyos ana. That is the reason why nga bililon, importante pag-ayo nga masabtan ta kinsa ang Diyos. Who and what God is. Unsa ang iyang mga pamaagi, ang iyang protokol, unsay iyang sistema, unsay kalaki niya. No. Usa sa ana ay mga usa sa angay nga atong ipahimutang karon sa pagtuon sa integrity of God mao nga God is a person. Okay? Yes, God is a person, but only that we cannot see Him because God is what? Invisible. Now kita og mamatay ta, ma-invisible naman punta. Gusto? And yet, the Bible is saying that at the moment we die, we become unsa? We become absent in the body but face to face with the Lord. Mao ni grabe bitaw. O makakita kag minatay, dead person, nga gihaya. What you see is his body, iyang lawas. And yet the scripture says if that dead person is a believer in Christ, he is already face to face with the Lord. Dili ang lawas, kanang patayng lawas nga imong makita ang gisul lungon, wala na siya diha. Tuan na siya naong sa Dios. Sabtag na. Mao bitaw ng kung maghisgot gani tag binatay. Mao bitaw ng usahay kanang naay daghan kayong nindot nga mga istorya o pagsaysay kinabuhi sa namatay. Kana manggawas ining kamatay na tao. Di ba? Labong sumuhi patong tawhana, wa gyud manggawas ng mga nindot nga mga istorya bahin sa kinabuhi atong tawhana. So, kung naamoy mga nindot nga istorya bahin sa kinabuhi sa usa ka tawo, ala, isulti ng daan, labong buhi pa na siya. Ayaw na huwatag, mamatay na siya. Isulti na ng daan kay aron madungog. Uy, si kuan, maing tao ra ba gyud to ni. Kung isulti ni mo na sa namatay, wala diya siya. Kung magtutuo to siya, tuan na naong sa naong lagi sa Diyos. Kanang patayng lawas nga imong nakita, di ka na siya. Bagaw na lang na diha. Yang tinuod nga siya, tuan na sa iyang right place with God. Kasabot ka. So, lawas na nang imong makita. Apan siya tuan na face to face with the Lord. 2 Corinthians 5:8. Okay?
Kung gusto ka mo basa sa Biblia na, 2 Corinto Kapitulo 5, versikulo 8. Na, mayroong katingalig, na pamanlagi na siya, o lawas na. That means that when you die and go face to face with the Lord, makita na nimo siya. Nga naman, you're going to be face to face with the Lord in the Spirit. And the Lord is in Spirit. No, bitaw, ang pulong sa Dios nagasulti nga while niya patadinhi, niya pataniring atong lawas nga madunot, God, remember, God is Spirit. So kita dinhi nga niya pa sa lawas should worship God not in the body but in spirit. And in what? In doctrine. Tanawa na. Why do you think? Why do you think? Because God is real. Tinuod, matuod ang Diyos. God, as we have said, is a person. Di lang nato siya makita. Apan He is very, very, very real. Kasabot ka? Ang tanan natong huna-unaon, bisan wa pa nato isulti, makita dayag pagayo kada sa Dios. But dayag yun. Klaro kayo na sa Dios. Because ingon ana ang iyang pagka-Dios. That is who and what God actually is. Sabdagi na. So therefore get this. When God becomes real in your life, then mao na niyang sinugdanan sa imong pagtanaw kung unsa gyud di ay kagrabe ang imong pagkinabuhi as a believer in Jesus Christ, as a Christian. That's the very reason positive volition is a matter of individual choice. Even those who want to know God are caught in the dark labyrinth of ignorance and human limitations. Kung ang imo rang tawhan nung una-una ang imong gamiton nga to sa Dios, na wa gyud kay chance, wa gyud kay abutan. Akong balikon, di gyud ka makatungkad sa pagsabot bahin sa Dios kung ang imo rang tawhanon nga pangisip o pangwinta. Mao nga ang resulta, daghang hulagway sa Dios magawas. No such thing. Ang tinuod, matuod ang hulagway sa Dios anaas doktrina nga nagalihok na dihas imong panguna-una. Once Bible doctrine, ang principles of the truth are circulating in the stream of your consciousness, nagal-tuyok-tuyok na dihas imong panimuot, garantisado nga makita na nimo ang Dios. Did you know that? Bisag na iuban ninyo mo ingon, uy, kuyawa gudana, mura man kog mahadlok. Ngano mahadlok man kang magkakita sa Dios? Nga kitang tanan adto man sangpot sa atong pagkakita niya. All kinds of religious and philosophical theories promise to lead us into the light, only to dead end us in falsehood and evil. Romans 1:21-23. Basahan po na. Roma 1, versikulo 21-23. Now, how do we find our way out of ignorance? Unsa may itong himuon? Kay kung tawhanon ra, wa gid tay mao kinahanglan ngano nga ang ubang nga tao kinahanglan nga naay visual aid aron kunuhay unsa mainumdum sila sa Dios. Kinahanglan visual aid aron makihinumdum sa Dios. Ngano man tawhanon ra man na nga pamaagi aron ang Dios mahimong tinuod kunuhay para nila. Kinahanglan na ay makita. And yet wa gyud na sila makakita nga ang Dios misulti gyud siya mismo sa pag-ingon og I am spirit, and those who worship me must worship me in spirit and in what? In truth.
John 4:24. Nanas Juan 4:24. Unsa man ning ubang mga tao tawahan ng mga filosofi, tawahan ng mga pamaagi. Unsa gisulti sa Isaiah 55:9. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways and my thoughts than your thoughts. Tungod niya na, because of that, wa gyud tay atong mahimo sa atong kaugalingong panguna-una nga makakita sa Dios until we are able to have to acquire the mind of Christ. 1 Corinto 2:16, 1 Corinthians 2:16. Once nga imo nang maangko ng una-una ni Ginoong Jesucristo, and you know the mechanics how to acquire it, then usa pa nimo masinati ang pamaagi nga gipahimutang sa Dios. Don't you ever forget the fact that God is spirit. Okay? Ug ang tao spiritually blind. Buta spirituanon. Paminaw. Unsaon man sa tao pag-imagine sa Dios? Unsaon man niya? If God is spirit, therefore man has to have spirit in order for man to be able to communicate with God, in order for God to become real to man. Man must have a spirit. Kapanon sa man ang tao at the moment he is being born, physically din is kalibutan. Unsa itubag nimo? He is spiritually what? Spiritually dead. Tanaw waragod ng pagkabutang o kahimtang niya. Now, niining adlaw, samtang nagtuon tabahin sa integrity of God, kung ikaw sa ka magtutuo ni Ginoong Jesucristo, remember, you are spiritually alive. Alive ka na. And therefore, na nakikatakos nga mo porsigir nga imo nang makita ang Dios nga tinuod sa imong kinabuhi. Therefore, the only problem din kung dili ka na mudangat sa imong kinabuhi, when you do not have the Spirit, or maybe you are a believer but the problem is wa ka sa gahom niya ng imong spiritual nga kahimtang, then we cannot discover God's character or personality. Namo na ni karon ang mainungdanon. Okay? Kana bang mahinumdum kag tao, kasagaran nga you try to remember somebody, di ba ang iyang naong o hitsura ang imong paghinumduman? However, there will come a time nga you won't be able to form o recall siyang hitsura. And yet may hinumduman, may kahinumdum ka pa sa iyang batasan o kinaiya. Di ba? Moingon kag kadto bisi kuan bitaw. Unsa may pormaan to niya? Di na ko kinumdum, pero mao gyud to siya palamuot sa among klase. Ingon na ba? Mao gyud to siya maldito kanunay sa among klase. Pero nakalimot iyangan. Nakalimot na gani kasi iyang hitsura, pero nagaibaw kag mao gyud to siya. Nagaibaw kog didto gyud to siya, pero di nako kainumdum sa porma siyang naong. Why? Because ang mainumduman ra nimo niya mao ang iyang kinaiya ug ang iyang batasan. Basta? In the same token, since we cannot physically see God with our naked eyes, ang atong paghinumdum, pag-recall bahin sa Diyos mao, ang atong pagkat-on sa iyang mga pamagi, sa iyang character, sa iyang personality. But into our darkness shines the grace of God, because God has revealed Himself. Pangutana, asa man nato makita ang Diyos? Where do we see God? Listen, when we respond positively at God consciousness, it becomes God's responsibility to provide, if you are an unbeliever, gospel information, salvation, whereby we can believe in Christ and thus enter into an eternal relationship with God.
God has revealed Himself in the Bible, which is the mind of Christ, 1 Corinthians 2:16. The gospel is only one of the many categories of Bible doctrine. So, if you are an unbeliever right at this moment, remember this. There is only one way, usa lang kapagi, nga kinahanglan di na kininato kalimtan. Ang bugtong pagi, the only way, and this is God's way, nga maangkon ta ang relasyon ngadto sa Dios mao kini. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Mao nay pamaagi nga gipahimutang sa Dios bahig kalwasan ug wa nay lain pa. Okay? Ug kanang maong pamaagi mo gitawag og grasya. Ngano? Tungod kay iyahaman ka ng pamaagi sa Dios. Nakalimot ka na nga ang policy sa Dios mao man ang grasya. Busa ang pamaagi sa kaluwasan, grasya. Ingon man ang kaluwasan mismo, grasya. Ato ni padayon ugma. Salamat sa inyong pag-iuban. Ayo say pa ang sumpay nini. Magampo ta. Amano mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagpadayag kanamo og tin-aw nga tataw sa imong pagkaikaw nga among Diyos, nga among Amahan. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. You keep your word. Uban ni kami o Diyos sa among pagbugbuwag ng adlaw. Dada kami pagbalik ugma aron kami makapadayon sa pagkaton pagdugang mga kamaturan gikan sa imong mga pulong. Iway kami sa mga kabilinggan sa among pagpauli. Dada kami dinhi niining Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry nga among giangkon nga grasya gikan kanimo kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.